Sugod karong adlaw giisa ang red alert status sa kapulisan. Ang Police Regional Office 7 miisa nini nunot sa gilaumang pagsugod sa pagbukal sa kawa sa politika karong Oktubre 11 magsugod ang filing sa Certificate of Candidacy alang sa midterm presidential election sa sunod tuig. Naasay ASEAN meeting kitagdag himuon sa Lapu-Lapu City sunod semana nga gitutukan usab sa kapulisan. Red alert status karon. Sugod karon para sa series of activities katong registration ng candidacy, tapos katong sa Monday, katong ASEAN, sunod-sunod na taana. Ang barko nga nasangad dito sa kadagatan sa Bohol, giguyod na o gipaabot ka, muabot karong gabi. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, kasamtangan na karon nga naglawig kining barko nga MV South Pacific pabalik din sa Sugbo human masangad sa kadagatan sa Bohol. Ato ipakita, Bob, kining hulagway nga nakuha sa usa ka pasahero ning maong barko nunod sa pahitabong pagkasangad. Mao kini ang dapit sa may Danahon Reef nga sakop sa Bohol kun diin nasangad ang barko. Medyo mabaw-mabaw na jud paghulagway sa usa ka pasahero kining dapit kun diin nasangad ang maong barko alauna kaganihang kadlawon. Gipaabot pa nga mutaob ang dagat mga kaganihang udto sa wa pagyud hingpit nga na paglayo ang maong barko gikan sa maong dapit. Sa kapagkakaron gibutyag sa Cebu Coast Guard nga nagpadayon na ang towing operations nga gihimo pagpaguyod ning maong barko pabalik dinhi sa pantalan sa Sugbo. Matod ni Lieutenant Junior Grade Michael John Encina, ang tigpamaba sa Coast Guard Central Visayas, mga alas 7 karong gabi igikatakda nga maabot na dinhi sa Sugbo ang maong barko. Dadun kini sa usa ka shipyard sa barangay Tayud sa Konsolasyon aron adto sa himuon kun doon na may mga repairs nga gikatakda nga paghimuon sa maong barko. Samtang gibutyag sa kadagkuan sa Maritime Industry Authority kun Marina pinaagi sa ilang tigpamaba nga si Attorney Daniel Oral nga sugod karong adlaw epektibo nga suspendido gyud ang biyahe ning maong barko MV South Pacific. Kini samtang himuon pa unya ang mga repairs sa maong barko. Ang tagduma sa shipping company na ang mohimo og request ngadto sa Marina kung gusto sila nga ma-lift na unya ang suspension sa biyahe sa maong barko. Ang taga Marina ang mupahigayon og inspeksyon sa di pa sila mohatag og hingpit nga clearance aron nga makalawig na pagbalik kining maong barko. Sa pagkakaroon ni ining padayon nga pagguyod sa MV South Pacific pabalik dinhi sa Cebu, dunay kini karga nga 19 ka crew, lakip na ang kapitan niini. Mao kana, Bob, ang latest nga update nga atong nahipos kabahin ni ining barko nga nasangad. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.